going to a walk, nature park to dairy farm with a squad. See you. Mga manok Bisaya. Oh, Singaporean deh. Na meron din sa kuan, Bukit Batok Nature Park. Ganihar mo ba? Ganihar mo? Naisda dito dako. Ano ada eh? Balik na lang tadi dito. Ako agad hindi pa masuk ko. From Bukit Batok Nature Park to dairy farm among ruta karon. Na. Rice ba? Rice puto. Dagan kay unggoy dere. Gagmay pa ni sila. One, two, three. Bike deh. Bike. Na may prata dito sa unahan. Ito yung matakalingkot. Oo no. Take away. Magbitbit ka niya. Mag-slot. Sa Real Mall. Diha man yun. Layo pa kayo doon kuan? Dairy farm. Ay. Kaya pa? Kaya mo kat? Quarry. Dari ng quarry na din. Ya. Gusto mo tanong quarry? Mining ulingon. Pwede na yung natural reserve ato ah. Natural reserve ba dito. Dito mga kahoy oh. Ito ng kahoy eh. May ulingon mi. Ah, grabe sa guling niyo mo kanindot. Kanindot. Pila pa ta ka oras ni? Wala pa, 1 hour pa. Sugod ta 7:30, 9:20 na ba ya? Diba ito 7:30? Nabot ko lang din. 45 na kaya. So mga 1.5 hour pa di. 1 hour pa ba ya? Kami ito ka, ano kang nalito? Kami mga 1 hour ka. Pwede na ko eh, yung buyog ni mo tayo pagdugras yan tabi mo. Pila na ta ka oras? Duha na? Oh. Ano dito? So ilam ta sa kuan eh. Highway. BKM zero no? Or katuning padung ni dairy farm yapon lugsong. Ha? Dito sa Bukit Timah ba ni kapyut ko? Oh. Kaya ra man. Kaya gyud. Ilog ni. Ay. Kaya gyud. Paspasan ninyo eh.
Murag gutom na mo da. Bike, bike. Bike, bike. Panjang kami. Away siya sila. Hoy ta. Ngaon sa ta. Ngaon sa taguan. Ngaon sa ta kanang Itlog mo no yung orange. itlog Miguel. Hoy sa. Up. Up, up. Hapit na tamo man. Init na kayo. Mamayong. Init na kita hon. Muning mga dago ang tubog padung Malaysia. Gikuhaan og tubig supply padung Singapore ba? Hindi ka dahil ng Malaysia? Makaon ba? Pero makaon ba? Ang iyang bunga murag cherry ba no? Mura siya. Mansinitas ba? Pero gagmay sa tong mansanitas. Pero maura yung kalidad sa prutas. Ah, ining buak nimo. Tanawa. Buslan man nga di na takabot sa destinasyon, balik na lang tayo. Oh, Bukit Panjang oh. Ang 187 may mga games to kami no?